makita awa mo gisuka. Iyon din na yung suka. Gas ka ba? Kini bali-bali man na dyan. Kita. Bali na ano, bali ano. Kitang nagkuhay niya. Wow. Ito lang. Anchors to guys. Do you wanna see? Yo! Let's go. And summoning kay Terry guys. Let's go. About 2 and 28 minutes. We're halfway. 3 hours to go. Quarter way. Quarter to 7. 3 hours to go. Ayo! Naami karon sa mata. Unsa gani? Unsa may delivery ka? Nakuha ka Red Bull. Ha? Tulo ka Red Bull lang gipalit? Wala ko kabalo. Anak ko ayaw na ko apili kinagpalit na ko ako. Ay klaro tulong mo ko, aduwa ko ko. Dili ka mama na Red Bull. Oh. Abrihan. Nag-isip? Ayaw. Ayaw. Dili. Dili. So nagpalit mi og kana para among snack ay pamahaw di ano. Sure. Yeah, that's fine. Nya na basaha sa big kay basin makaksala ka ani. Pwede na. Lahos na. Open. Open it first. Nangihi sa ako kay usang tanan. Do you wanna see? Yo! Charlan! So you guys are probably wondering where we are at the moment. So among decision is mag-driving may mga ligo may dagat sa Kai Terry sa Golden Bay area, which is 6 hours away from Christchurch. So mara to mo tuyo mo drive me from Christchurch pa ingon 6 hours dito sa Kai Terry kay para maligog dagat ay muli ra din yung hapon. Mental. So mao nang ga-vlog na pag magbalik ron. And I'm using the new Action 5.6. Let's go. Dili ni ako. Hinulman ako ni kay Mother. Kasi Mother may gusto mag-vlogger. Let's go!
Abrido ng gifts. Pero parang sila pag yung reaction ba? Pas ka pa. Di malimtan din na diya ba? Agay. Ha? Malimtan din na diya. Muro sa spawn mo. Hindi, nanipad siya mo Ano may yung Ranger may kusunada ko na doon. Pilipinas mo biyanin sa kaya na na. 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 Okay. Yes. So, nag-stopovers kami guys kay mga payment. Tugnaw kaya nila sa ilahang lugar. Ito nang kumot-kumot. Marshmallow. Asa mo basurahan? Oo, rabis oh. Iba mo sa ganda? Ah, ganun yung butang. Sulot mo naman kayo. Wala. Maging pay ay. Sarap yan. Masarap yan. Sarap yan. Ingat. Dua na lang ba oras? Layo ako yung mga itong dagat. Pakita ko lang. Oh, humana. Undang na na. Yo! Nanabitiri sa Kay Terry. Let's go! Ito ang kuan oh. Si Councilor Governor kuan. So, later mutuyok ta diri sa Kay Terry. Magbasa-basa sa mi kay lisod sad. Kay na mi diri mga ligo niya. Sige na, bye. Sige, kat diri. Basin layo. Drama kuan. Kaya ba yung kuan? Sa mga nagwonder unsa ning naa diri. Yabi na sa akong sakyanan kay basa ko. Mo na yung Kay Terry. Humana kita na mo, humana ang vlog. Anto mi sa lookout view kay dito ta mag-introduce. Wah! Introduce. Yo! So, naami diri sa abot na mi sa Kay Terry. Naglingaw sa mig humul-humul ka ganina. Ay, ignamo sugdan ang vlog kay. Mo man ni purpose na mi diri para malingaw. Ayun. Nami diri ay ibabaw sa bukid. Sunod na dayon kuan. So, mao ni Kay Terry guys. Let's go! Uy! Oh, ban ako siya. Mag-uban po na ako ni siya.
Si Janjan, na dito si Janjan ay. Di na ma-zoom in. Na dito, dili na ma-zoom in. Somewhere down the road. Pero mo na yung kay Teri-Teri, gilakaw na nila mo ganiha. Naglakaw mi pa ingon dito. Na pwede pa na pa na isa pa ka island murag something attached dito. Pwede na mo atuan pod. Wala entrance fee, camping site na din ha. O gusto mo mag-camping, camping lang mo. Oh, tapos na restaurants diya. O gusto mo magkaon. Kami daghan man mig sobra nga pork belly og adobo gikan atong Pasko o di. Moro to mo sudanon kay para di nang kuan. Drinks na lang din mo palito. So, basically maura niyan kay Teri-Teri, maura siya beach nga liguanan. Maura siya. Kung naamoy paddle boards, naamoy kayak, naay maabangan kayak pod na dito dapita. So how many hours drive from Christchurch? Oh, sakto. So ang kay Teri-Teri is 5 hours 40 minutes drive from Christchurch. So gusto raman unta may mga ligog dagat na nakadesisyon mi paingon mi diri sa kay Teri-Teri. Mauli ra gyapon mi nya hapon, di ba? So one day ra Kalas kay diri kusog. Kalas kay kusog. No, actually, we supposed to stay here for overnight, di ba? But then, it's all fully booked. Even the Ay, oh, camping site. fully booked di paglantaw na mo. Pero sige lang, muli lang ta balik Christchurch. Kay mag-ilom yun niya. Let's go. Kay mo. Unsa imo ang kuan? Kaboy? Sabi na lang ko ni Muro. Di na sa ganang vlog. Pero dako kay ni sa diri, nako kay ni sa. So let's go, magligo-ligo ta din mga online ta. Let's go. Sorry. So naay walking track po dire, ana, dire man migikan sa ubos kay mo may mas dolgi ka man migdagat. So pila ra siya, mga ambot 3 minutes ra siguro sa kaon ning lookout, mao na ang lookout. 1 minute ra. Ay 1 minute di ay. Then mo ni ang walking track. Kay Teri-Teri Beach nga walking track 10 minutes, pero kung gusto ka sa tip lookout something 50 minutes. So kung kaya ninyo mag-walk, pag-walk mo, man ta. Ayun na oy, kimasing madugay ta diya. Ito man to. Dili makaman na sa dagat. Mulangoy na lang. Ni maura man di iyang gilikayan di ay mahadlok. Walang ginakakuan sa New Zealand guys, kaya ang tubig diri, tubig gikan sa pole. So bugnaw kayo. Ako kung mo ang gipakita ganina ang pikas to nga side sa kay Teri-Teri. Ang pikas side to sa kay Teri-Teri kana. Oh. Di ba? O kabalo mao ba ni ang little kay Teri-Teri or part niya po ni siya sa kay Teri-Teri. Na traffic mo? Na traffic sila oy. Kasi kuan kay vlogger beta. So di mo gasto, kinahanglan mo man din ang inyong gastohon ang gasolina ra. Ug inyong pagkaon of course. Pero kami nagbalon man may kada man may sobra nyo here. So mao to. Typical ang inyong expect dire pag maligo mo is typical tubig ra sa New Zealand. Bugnaw, cold as hell, like mukipos imong itlog. So kaganina balas pa niya mong maagian dire, pero karon mahumol nami kay taob naman siya. Let's go. O saya dito oh. Nitongtong sa bato. Kay kandingon man. So kami ani, may mga kuan, Kiwi New Zealander. Pero limbarok mo. Agad, piston.
Bato. Let's go. Na-detect lagi sa camera nga na yung water. Wala man ako siya gi-submerge. Oh. Napaisahin mo untang sa babida. Maglagot ah. Yeah. Kahoy bitaw. Pakita ko ito dyan dito. Mao ni ang sa ubos sa kay Terry Beach. Grabe ka tinaw sa tubig. No? Kaya dili kay bugnaw. Pero magkulong ko lagi balas mo ang kuan. Oo. Bloopers day kayo. Nyanoy ko din wa ko'y dalagid nga salina at all. So gihubo pa na ako kong brief. So at the moment wala ko ga-brief. Gireveal sa vlog mga wala ga-brief. Unsa na oras? Unsa na oras, mother? 11:30. 11:30. Kaya okay sila mga ligo diri kay magbasa rag libro. Ikaw nga dili himasag libro, ano sa man ka? Sumangin. Atay. Seize the day. Sis na sis ko. Unsay mo ikaingon sa kay Tere? It's very nice. Very You've nice. got the white sand and very nice weather. Very nice weather din katikok ko. Nagtikok It's ko. just very windy though. Oh nana. Pero outfit check. Outfit check. H&M. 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 Versace. Versace, not on the floor, on the head. That's funny. 50 cent. So mao to kaning kinabuhi sa New Zealand. Uy, diri oh. Uy, madin. Kamuka sa nakaka-timer oy. So mao to. Naami diri sa unsay ngalan ng restaurant? Waterfront Cafe na restaurant raw ng tawag diyo. Ito ra. Tago-tago lang itong camera kay maulot ang mag-vlog. Pero nag-order mega mo ang drinks kay tubig lang mo gramong balon. Dagan sila foods diri. Na sila iced coffee. Ano ako, iced hazelnut. It's me. Thank you. Kuan, unsay mo ha? Wala na ilang Iced strawberry matcha. Siya. Kay kandingon hot coffee man siya. Si Janjan. Diyan mo iced latte. Mo na ang mga order. Nindili siya mahal. Tagkuan na sa 9 G's. Anak rang ilang drinks. So, okay kayo. Affordable lagi hapon. Ana kayo kay barato ra ang baligya. Awa mong view diri. Paldo. Wag nasa kan ba no? Nasa Greece. Chada dito Chada. Na Greece, Florida. Florida. Ikaw sa daw, dani sa daw cellphone daw. Ikaw sa may ika-istorya ninyo sa vlog. Cheers. Oo. So, mo ni ang view diri pod. Na mo nang view.
Dagat. Feel your eyes, take control of me, hypnotize. Na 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 na. Gotta be lit tonight. No lies. Let's go! Magligo-ligo sa niya. Let's go! Gay tuod nakalimot ko og ingon. Diri tapad ani nga restaurant naa diri sa kaninga side na ay kaning murag mga booth sa mga unsa ni sa mga cruise nga pwede ka mo bayad para mag cruise pa ingon dito sa lawon, mag whale watching, mag whale watching tapos magkuan wala mi kay balo unsay bayad isa sa news Google kay na diya dayon kuan unsa pa gani whale watching. Pero ang cruise, 1 hour, 15 minutes, $50. 1 hour 15 minutes $50 nga cruise. So kung gusto mo pwede kaayo mo magkuan na puyo bandiri nga nagdala ra ila kag galing speedboat o ilang mga yacht wala gyud problema. Nara ang cruise guys nga akong gaignon. Tara kana napay mas dakuan na. Mas mahal po siya of course. Ah. Uy, kataligsik na. I can see the droplets though, like, in the glass. Like it's literally drizzling. It's about to rain. Fucking hell. Maligo ako. Yeah, well maybe we'll take a dip. Dili, maligo sa banyo. Na, mangundang na kiting. Ulit na Christchurch. Say hello to Christchurch na mi. Tugno mo. Mubalik pa manig init tata. Nga pala stress. May pala stress? Sige, chill sa tasulod sa kinan. Ano ba di? No, may ato pang sa kinan. Ha? Alaw na, balik init. Sa di oras aron? Actually, taligsik mo. Ganyan mo kahinaan. Pag mawalang adlaw, mahipos pod mi. Huwag na nga paakagiro. Huwag na nga paakagiro. Pag mawalang adlaw, mahipos pod ka. Sila gali tugno kayo. Kayo sis. Daoy. Kana ning doon jet ski. Jet Maligo ski. pagkaan ng speedboat boat. Okay. Jet ski mo eh. Sige lang magpalit ang jet ski. Sa pagkakaroon, skipay na asa ako ah. Di pa sa kabalo. Naglabi, i-reveal sa vlog do. Natay iski din, di ta kay balo. Sorry na, kabalo mo naka-video. Salamat ha. Oy, in my defense, magtuon pa ko, manang gipalit na ko ang ski. Beginner pa ko nga skier. Skier, manang mga tanong kung sporty ba ko, sporty ko. Kaya ski man ko. Sports man ang skiing. Nandulod mi og balik sa sakyanan kay manghabhab. Tapos at the same time gaulan manggudpod. So mga hipos mi basta nagulan. Pag way adlaw mga hipos mi, murami ani mga nangapaakag. Aw. Sada man dili mag-brief no. Idol nga sakyanan. Yaris Cross.
Pero peep my jandals, man. Like, jandals are good. Mas mother. Hab, let's go. Hagpas ba tagiitihan? Kuan man na. Let's go. Uy, kita ka ng lawas. So na happy me kay after what? That was 30 minutes, right? After 15 minutes the sun went out again, so it's nice. Let's go. Let's go. Let's go. Our holiday is continuing. Hab, dili na mga taklob na toon pa nun. Naalagay mo ko ang fried rice. Kagahapon na, uy. Ah. Pamalit mo kaan ng kuan. Red Bull para pag-uli. Napaisa ka nga Red Bull diha. Para na ka dyan. Asa giinom man ako. Nag-inom dahil mo. Kuan ang gusto. Aw. Ting ano ilang kasuko. Tama ko ka ay. Hanggat na mag-idulit ang magkikit. Ako ano yung ha? Ha? Ako ano yung Wala ko na kaughong ba. Dandi ka makaon? Hey yo! So after na mo dito guys, mo nibalik namin sa sakyanan kay actually naman sa kulan din murag ang adlaw kay igo na lang mangindat og 5 seconds din balandong na pud balik na murag wa naman say pag-asa mo inip balik.
So namalik na lang may sakyanan, humanaman po may kaon. Kay manguli na may balik Christchurch, kay unom na po ka oras na drive. So our driver for today's video, si Konsehal. Ito mga pasahero sa likod. Want some more? Want some more? Can do it. Want some more? Want some more? So basta mag-drive og pila ka oras gani, galikayan man tala ko mo biyahe ingaron, galikay ko biyaheng mga alauna, alas 2 kay peak man guna sa katulgon feeling. Peak sa tingkatulog ba? Dili maayo mo biyahe nga tingkatulog ng mga oras kay delicates. Pero na may Red Bull, so okay ra. I'm throwing shade like it's sunny. Who had Eminem on the first album? Who had Kanye saying shit problem? Who the fuck came in the game in their own color? Who made Lil Wayne give a family? What the fuck I gotta say to going it? Football touchdown, a Boeing jet. You my son, but I'm just not showing yet. Wrist icy, but it ain't snowing yet. I'm the shit. Looking Trinidadian, Japanese and Indian. Got Malaysian, got that yaki, that way we Brazilian. Them bitches thirsty. I'm Hungarian, Nikki BB eating diamond fangs, barbarian. Like MJ Doctor, they killing me. Propofol, I know they hope I fall, but tell them winning is my motherfucking protocol. Cause I score before I ever throw the ball. This bitch is washed up and ain't no fucking soap involved. Yo, we're back again. So we've been in the car for like hours, man. Like it's tedious. Crazy. But the weather in Christchurch is nice though. It's really nice. Kind of like the same with Sky Territory. Pareho lang sa Sky Territory. Pero doon na we're about an hour 30 away. 26. No. Hour 26. So papauli na pagabot sa Christchurch manggi pahuay, manggi tulog, mang kaon tapos sleep then ugma chill day. Huh? Oh yeah, we're going partying tonight. And of course, di na ko na siya mapil sa vlog kayo. Di ka makahapan. Kuhan. Kapoy mo yun. Let's go! Mabalik ako pag kuhan, nabot kami. Marag video call. Face the reality. Love can hurt. That's the best that the heart can Konti patadore. Patatatore. Kita nagbato kasulhin. Dili.
newspapers. With the movies and the shakers, he was mixed with a couple things, bought like a couple rings. Grams to sing, left arm, baby, mine with tatted. Anyway, I felt them. Put them on lock, seat belt them. Took them up to Belgium. Welcome, bitches this pretty, that's seldom. Better than the box he was held in. Guys, we have a very sad news. The bracelet of my mom, it got lost in the ocean. That bracelet, that gold bracelet was how many case was it? 18 case, 18 karat gold bracelet lost in the ocean because my mom was ayaging. My mom was ayaging the sun. So that's probably why it got lost and it got taken out of her rest. Because he was busy ayaging the balas. Wala yung bracelet. Mahal kayo to.